Kuha ng, oh. Kuha ng kuya rin. Saan yun? Hawa ka. Chandler. Wen! Wen! Charwen! Asa si Chandler? Ito na, nakita nagkaduwa. Uy! Wen! Ayaw kumpiyansa ni Chantal paana ha, kay di na siya modritso, kay iyahang short. Ano ba? Ayaw siya. Chantal to? Pasok slide. Buhay ba? Buhay? Naaw ka lagi katal. Ibalik kong saka eh. Nabalik kong kabata ay. Nabalik kong kabata ni mga bata. Nakita talakot. Igda. Ayaw anak, tarong. Ayaw. Pabo si Montel. Pabo si Montel. Straight na. Uy, mapiang na eh. Ayaw nagba otro saka uy. Yawan tanim muda. Gaon sa kadiha. Gaon sa kadiha. Nagon sa kadiha. Panatang yan. Aptang tagulan. Aptang tagulan ang bundok. Kablaw kita. Alas city na ra ba? Alas city na ka. Panguli na ta. Asa mas Chandler? Slide ta ka. Win. Agpas gang. Atang. Muulan niya kalit ah.
ano kay Ha? Ah, ang uli na ta, uli na ta. Uli na ta kay makabtan tag ulan. Wala mo sa militan. Saka man yun. Ako ang manita. Ha? Naghanag shoot. Wala na, dari na, naog na. Paran pa? Last na, mother. Last na lang ha. Nulog na? Dagan na og shoot kay para daghang ticket.